Ako'y PNP chief karon sa Pilipinas, bagong gi-assign. Ako magani bagong presidente karon sa Pilipinas. Wa ra kakabalo. Sabay ingon nimo. Ang Ginoo. Paghilo mo, kano sa mga gaingon? RJ. Muni ko giigna. Apa naman ito, El? Way, mga buutan naman ni ato mga pinirisa. Bitaw, ni isang gabasa. Napo isang ga-drawing Napo isang ga-practice og martial arts. Grabe. Dilim na kay ko. Mga usog na jud sila. Sure ko nga makagawas na ni karon. Tara, atong Tokyo na ilang gipambuhat. Sige, mas mayo na. Tara. Hoy! Sa ganit mong kaso? RA143, sir. Lah, RA143 daw. Yate, usa man ang kasuhan, nalimot sa kuha na. RA143, isang taong nasasakdal na pinagpipilitan ang kanyang sarili sa taong hindi naman siya gusto. RA143. Tanga ka! Tanga! Ikaw maoy tanga, kay wa ka kabalok unsay balaod. Ablat! Tay, no. Usa man day na imong kuan diha, gibuhat. Akong gi-practice sa drawing si Ivana Alawe kaya akong i-display sa museum. Kani siyang tawhana, dako kani siya potential nga mahimong artist. Ilang tawag gani may kay ang pagka-drawing, marag maayo na gini siya. Isa pa na siya ay potential nga makagawas na siya ng prisuhan. Da practice sa mag-drawing, marag maayo na gini, makagawas na karon. Diri ta sa usa. I-check na ito isa. Uy! Ag part 1 nga kuan katong drama. Di ba mo na itong gipangutana? Gaon sa kanito. Naman, sir! Kanang gaban sila may utog Dario, sir. Kay gahapon si Dario na disgrasya gi tabangan og mga bayot ato yung gisumbag po niya tong una. Wa tagaig suhol. Ikaw si Dario, no? Din katong na-disgrasya, mo to'y si Rodel. Si Rodel ka na disgrasya. Ay, sir. Eksakto, pero sayo. So, unsa nang puday ning gibuhat diha na karon? The practice man kuhari, sir, og fill up aning bayudita kay ug makagawa si Dario, mangita mig trabaho. Maayo siya mo kwenta. Trabaho iya ang ganahan pagawas dere. Nangandam siya para sa iyang future. Mayo gyud. Maayo. Isa pod naa siya posibilidad nga naulian na iyang pagkabuang. Makagawas na karon, di na mapriso. Harta pikas. Dili, i-check po nato na. Ibasig, murag lisod yun Uy! Martial artist? Martial artist yun siya. Maila, sa sandag palang daan gahi na kayo. Purma palang daan Sus. Dili, sir. Ako ang liwanag. Unsa daw, unsa? Ako ang liwanag sa dilim. Wala pa ni naulian. Liwanag sa dilim pag takalaman. Maila, daan sa sandag yun. Kuha na, wa pala nayo. Isulod nagbalik. Isulod nagbalik atong silda. Kuha na nayo, liwanag sa dilim pag. Jate! Asa man itong suga? Run out! Ngit-ngit ka aso, wapa ko na mag-drawing! Wapa ko na magbasa! Yate, ngit-ngit kaayo asa ni suga! Wapa ko na mag-drawing, kulang ang pagtiin! Now, sa man yung run out? Yate ko na magbasa, hari! Matay nungan Taran.
Si Boy Ginoo. Gaga. Time mo nga no. Hoy! Hoy! Ablat. Tapos si Oh, Kuan. kami kong amin to sa akin. Pagpakaayo. Buang na or usag na. Buang yan. Di ko kadungog kay buta. May ka part. May nunyo sa tungsa na to. Wabi ko wala ko. Na. Disgrasya sa na disgrasya. Oo. Triple. Okay, karon. Kisira. Oh, Kisira. kaso ni Dari Pikong. Aduh parlo sa lasa ini. Apa dia Francis Dario? Kana boy tapang. Boy tapang. Sakit yan na gura. Gigi. Nagkakoy si Dario. Abutayan ng litik. Bitapang. Nakatawa po. Hoy, acting na, Oh, acting na. Sabi ko gakatawa ka na katawang kay. Sige. So what's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ko diri sa YouTube. So ang first commenter dai nato kay si Rosita de la Peña. Shoutout. So ang uban ako nato i-shoutout. Shoutout John Rix TV, Original Sigben, Amit Nils, Ginaro Muras, Neil Donaire, Ginit Maglonsod, Luisitos Channel, Logonians Tabay, Rebeco Pata Gaming, Sai Zirok Gaming, Pobreng Sulugoon sa Middle East, Along Salingay, Marisa Remulyo Channel, Irvin James, John Rick Calyaw, Alfox Siam, Simply Sasi, Okana Licaros, Gretchen Pandana, John Chris Libre. So shoutout dahil sa akong igagaw nga polis nga na-quarantine sa San Juan, din karon nakagawas na. Si Emeline Malongo o si Ate Aisa Bagundol, press woman sad. Quarantine sa barangay hall. Oh. So, more to siya tanan guys daw. Salamat sa inyong suporta. Yun, ay kalimot sa pag-subscribe, yung pag-click sa notification bell para ma-update ka sa mga upcoming videos na makalingaw. So, more to siya tanan. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Shoutout ko itong mga kauban akong ulang shoutout ko niya. Shit mo.